Gilabanan ni Governor JUNJUN Davide ang operations head sa Cebu South Bus Terminal bisan pa man og gipetisyonan kini sa mga tenants sa Maong Terminal. Ryan Sorate, Sugin Limi. He's trying to instill discipline there, he's trying to clean the area, to introduce measures nga malimpyo ang atong South Bus, mahapsay. Magpabilin siyang katungdanan ng operations head sa South Bus Terminal nga si Vicente de Horas Jr. bisan og gipetisyonan kini sa mga tendera, drivers ug konduktor sa terminal niadtong miaging adlaw. Gipasangin lang si de Horas nga way pulos ug way respeto kini base sa petisyon nga gipadala sa buhatan sa gobernador. Matud ni CEBU Governor Hilario Junjun Davide III nga way tarong nga basihan aron palagputon sa pwesto si de Horas. Ang mga dumadapig ni de Horas miingon nga bakak ang maong mga pasangil. Gihulagway nila sa de Horas nga buotang administrador nga maoy nagpalambo sa operasyon sa CSBT. Aduna gibasihan si Sir John na tarong ug maayo sigon sa balaod. Si Sir John de Horas naluoy ni sa iya ha kay daghan kay bati nga gi ang write up sa iya ha. Dili gud mao. Kanang gi-accuse ka Sir John karon mao na gihimo sa una sa nag-manage. Gitudlong nagpasiugda sa mga petisyon ang tenant niya si Maricel. Matud niini nga wa siya mamakak sa iya mga pasangil. Sayo po sa matud pa ang mga pulisiyang gipatuman ni de Horas sama sa pagdili og pagbaligya og machichirya. Wala nagibawal sa amo. Pwede may makabaligyan na. Diklaro sa gobernador nga angay mosunod sa patakaran sa terminal ang tanang tenants. And I found out from this squad, mga tenants po, just an additional information, na blacklisted na ni before kini si Toledo. Apparently, she's a troublemaker there. Di na usap pa imbestigaran sa Kapitolyo ang mga pasangil batok ni de Horas. Ryan Sorote, News 5. Tag-iya sa Sulpicio Express 7 dili mo bayad sa multa nga gipahamtang sa DENR sa kadaot nga nahimo sa oil spill. Samtang to go mihangyo nga usbon og kwenta ang gipahamtang nga multa. King Perez, Sugin Limi. Gihimo ang technical conference bahin sa multa sa duha ka shipping companies sa DNR7 pasado alas 2 karong hapon. Kini subay sa gipadang nga demand letter sa DNR7 ngadto sa To Go Group Incorporated ug Philippines Pan Asia Carrier Corporation called PISAC nga pabayron sila og 41.7 million pesos human nagkabangga ilang mga barko niadtong Agosto. Mitambong ang mga representante gikan sa To Go apan no show ang PISAC sa maong conference. In fact, there was a letter sent to us just yesterday. We received na they are not coming because accordingly they are not the one. They are not the spiller of the oil that caused this damage. That's. Kun nang hunaw ang PISAC, mihangyo ang To Go nga dili usa mobayad sa multa. Matud pa ni To Go Assistant Vice President Lito Salvio nga kinahanglan pa og dugang pagtuon kon pila ang nahimong kadaot sa oil spill. Gi-question sa To Go ang gibasehan sa DNR7 pagkwenta sa multa. Base sa demand letter, dulan 36 milyones pesos ang kantidad sa mawagtang nga mga isda, sulod sa usa ka tuig tungod sa nangadaot nga pagatpatan. Samtang dulan 6 milyones pesos ang gipangayo sa DNR7, human nangadaot ang 328 ka hektarya sa mga pagatpat nga gitanom sa buhatan. Sugyot sa To Go nga usa ka joint technical team ang himuon sa ilang kompanya ug DNR7 pag-assess sa kahimtang sa mga apektadong dapit. We're here to clarify the issues. We're here also not to admit our liability, but the way we're doing it now is we're going to create a technical team that is DNR and To Go. Si DNR7 Regional Director Dr. Isabelo Montejo uyon sa Joint Technical Team. Iyang giangkon nga gibase lang nila ang pagkwenta sa multa sa mga nangaging oil spill. We agree that it should be subjected to an in-depth study because it might be that the data it's taken might not be applicable because there is variation always. When you talk about research, there is valuation and it's the applicability of that data in a certain area. Tungod sa wa pagtambong sa PISAC, gipasusi na karon ni Montejo sa legal office sa buhatan kung unsay angay buhaton batok sa kompanya. We will look at into the legal aspect of that and our legal is now studying on that. What will be the next action that we have? But King Perez, News 5.
Usa ka proposed ordinance sa Konseho sa Dakbayan sa Subo nagmando sa mga establishmento sa pag-install sa mga security cameras. Lakip nga gimando nga magbutang og security cameras ang mga business establishments, residential subdivisions ug condominiums. Andrea Padanya, Suginlimi. A good quality camera would cost you around 6,000 to 7,000. Ang proposed ordinance gipresentar sa usa ka public hearing ni Cebu City Councilor si Sinio Andales. Matud ni Andales, daho kini ikatabang sa pagmenos sa mga kriminalidad sa syudad ug sa pagsulbad sa mga kaso sa krimen. In particular, as evidence of the almost daily reports of robbery, rape, murder, physical injuries, kidnapping, resulting in the unnecessary loss of life, liberty, property, which necessitates the greatest exercise of vigilance on the part of our citizenry. Bisan ang hepe sa provincial police, uyon sa maong sugyot. One way of helping our police to fast track the investigation and identification of suspect is to require establishment applying business permit na kung pwede mag-put up of CCTV camera. Ubo sa proposed ordinance, gikinahanglang hipuson sud sa 30 kaadlaw ang surveillance recording sa CCTV. Kinahanglang voluntaryong itunol ang recording ngadto sa mga otoridad kung gamiton alang sa investigasyon. Ang buhatan sa Business Permit and Licensing Office sa City Hall mao ang tahasan sa pag-inspeksyon sa tanang establishmento, pagsiguro nga na-install ug nag-operate ang security cameras. Ubos sa maong ordinance sa hunta ng mga business establishments nga masakpang di mo install ug mo operate og CCTV cameras, mamultahan og 2,000 pesos sa first offense, 3,000 pesos sa second offense ug sa third offense, musaka ilang multa ngadto sa 5,000 pesos ug mabawi isabang ilang business o development permit. Bugtong si Nick Wezan, pangu sa Hotel Security Association, maulang ang mitungagikan sa 22 nga giimbitar sa public hearing. Samtang mipadaog position paper si General Ronald Rodero sa Santo Niño Village Homeowners Association pagsuporta sa ordinansa. Gisugyot ni Wezan nga imando ang required megapixel sa CCTV camera ug nga 30 frames per second ang frame rate sa recording aron mas klaro ug detalyado ang makuha nga footage kaysa gipanggamit karon ug kadtulang bahin sa recording nga kinahanglan sa usa ka investigasyon ang obligadong itugyan ngadto sa mga otoridad ug di ang tibuok recording sa security camera. Buot niini kapanalipdan ang ilang privacy. We are not saying that we are not going to cooperate. We are not saying that we will just keep it on ourselves. We can offer our recording to viewing only to any police officers who are officially conducting the investigation of that incident. We can show it to them for viewing, private viewing. But when it comes to surrendering the data, I guess we would require already a court order. Gisugyot usab nga adunay operator nga magbantay kanunay sa camera aron daling maaksyonan ang krimen. Tunan sa konseho ang mga sugyot atul sa public hearing sa di pa isumiti og balik ang proposed ordinance alang sa pag-aprobar niini. Andrea Patenya, News 5. Mopahigayon og nationwide petition ang coalition nga nagbatok sa pork barrel system sa nasud aron hingpit na gyud kining mawagtang. King Perez, Suginlimi. Gipahibaw sa mga sakop sa Cebu Coalition Against the Pork Barrel System na mopahigayon sila og nationwide petition pagwagtang sa tanang porma sa pork barrel. Kini naglakip sa PDAF kon Priority Development Assistance Fund sa mga magbabalaod ug ang DAPCON Disbursement Acceleration Program sa presidente. Positibo ang grupo nga makabot nila ang gikinahanglan nga pirma kay nagkalapad ang ilang koalisyon. Subay sa 1987 Philippine Constitution nga bisag 10% sa National Registered Voters ang muuyon sa petisyon, diin 11 sa 3% sa mga botante sa matag Congressional District ang gikinahanglan aron magmalampuso ng petisyon. Sa pagkakaroon dunay 70 member organization sa Sugbo ang coalition ug makigalayon pa sa uban pang anti-pork barrel group sa nasod. That this is the right time, we have the right reason, and that we are going to succeed.
Apan subay sa draft petition, dili wag tangon ang katungod sa mga magbabalaod nga mugama og mga proyekto. Matod sa usa sa mga legal counsel sa grupo nga tumungsab nga mawagtang ang discretionary power sa mga magbabalaod og sa presidente sa pag-apod-apod sa pondo sa gobyerno. Kung mawagtang na ang pork barrel system, mag-agad na lang ang mga magbabalaod sa ilang mga konstituwente kung unsang mga proyekto ang isud sa General Appropriations Fund. Giangkon sab sa koalisyon nga wa pa sila'y namugna nga alternative system nga ihulip sa pork barrel. Kinisab ang ilang tapuson karong Nobyembre 9 pinaagi sa usa ka national consultative meeting uban ang mga moapil nga individual o grupo. Let's hit the biggest problem first, and then when we solve that, we go for the next step. Kung magmalampuson ang petisyon, sundan kini og usa ka referendum nga nagkinahanglan og majority votes pagsuporta sa petisyon lukop nasod. King Perez, News 5.